Mayong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Mauswag ug magmaayo sa panglawas. Ug ang atong teksto makita sa ikatulong Juan 2 nga nag-ingon, hinigugma ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas. Maingon nga magauswag ang imong kalag. Ang manluluwas diha sa iyang mga milagro mipakita sa gahom nga kanunay nagalihok sa ngalan sa tao aron sa pagsustento ug sa pagtambal kaniya. Pinaagi sa mga ahensya sa kinaiyahan, ang Dios nagabuhat adlaw-adlaw, oras-oras, gutlo sa gutlo. Ang pagpadayon sa atong pagkinabuhi sa paghimo ug sa pagpasiguli kanato. Kun bisan hain nga bahin sa lawas, nagpadayon sa pagkadaot, usa ka proseso sa pagpangayo ang diha-diha magasugod. Ang ahensya sa kinaiyahan ginapalihok aron mo pasiguli sa pagkaayo. Apan ang gahom nga naglihok pinaagi niini nga mga ahensya mao ang gahom sa Dios. Ang tanan gahom sa nagahatag og kinabuhi gikan kaniya sa dihang may usa nga naayo gikan sa sakit. Ang Dios mao ang nagpasiguli kaniya. Ang mga pulong nga gisulti ngadto sa Israel matuod usab karon niadtong kinsa naayo sa kahimsog sa lawas ug kahimsog sa kalag. Ako mao si Jehova nga nagaayo kanimo. Ang handom sa Dios sa matag tawo gipahayag diha sa mga pulong. Hinigugma ginaampo ko nga magmauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas. Maingon nga magauswag ang imong kalag. Putli nga hangin hayag sa adlaw, paghagan-hagan, pahulay, ehersisyo, insaktong pagkaon, ang paggamit sa tubig, pagsalig sa balaan nga gahom. Kini mao'y tinuod nga mga tambal. Ang mga butang sa kinaiyahan, mga panalangin sa Dios. Nga gihatag aron sa paghatag og kahimsog sa lawas, huna-huna ug kalag. Gihatag sila ngadto sa mga maayo aron sila mamaayo ug ngadto sa mga masakiton aron sila maayo. Ang kinaiyahan mao ang mananambal sa Dios. Ang putli nga hangin, ang malipayon nga kahayag sa adlaw, ang maanyag nga mga bulak ug mga kahoy, ang mga prutasan ug parasan, ug panggawas sa balay nga ehersisyo sa taliwala nini nga mga palibot makahatag ug maayo ug panglawas ang lanas sa kinabuhi. Walay sama ka makapabalik sa kahimsog ug kalipay kaysa pagkinabuhi taliwala sa makadani nga mga palibot. Ang kinabuhi diha sa abli nga dapit maayo alang sa lawas ug huna-huna. Kini mao'y tambal sa Dios alang sa pagpasiguli sa maayong panglawas. Ang matuod nga relihiyon ug ang mga sugo sa maayong panglawas magadungan. Magampo ta mga kapaglaom. Balaan na mga Dios, salamat sa pagpahinumdom nganhi kanamo nga ang mga kinaiyahan nga naa sa among palibot kini imuhang pagagamiton nga mahimong tambal kanamo Ginoo kun kami magmasakiton. Og salamat ikaw nagaawhag kanamo nga kami makabaton sa maayo nga panglawas ug makabaton sa kadasig sa espirituhanon. Salamat o Dios nga imuhang panalanginan kami kun kami magabalatian kami dili malimot nga ang mga tanom sa among palibot kini makahatag kanamo og maayo nga panglawas pinaagi sa imong pagpanalangin niini ug pinaagi sa imong gahom ang mga tawo nga nagmasakiton makabaton og kaayuhan. Salamat nga adunay mi Ginoo nga naa sa langit makahimo sa pag-ayo kanamo nga nagmasakiton sa espirituhanon nga bahin ug sa pisikal nga bahin o Dios. Salamat nga tubagon nimo ang mga pag-ampo ang tanan isalig namo o Dios pinagi sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.